Tanini! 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 Una ang tanan, Idol ug Inday. Mayong buntag kaninyo diha. Good morning. Ilabi na gayod sa mga waypuas. Mga sa akin mo eh! Itago nyo na lang ko sa pangalang Kim. A Judith di ay. Paruha! Judith. Kim Judith. Kim Judith. Judith ang akong pangalan. Usa ka dalaga nga dunay simpleng pangandoy sa kinabuhi. Makagraduate, human mararbaho, pagkahuman, magminyo, ug makabaton og kaugalingong pamilya. Kuyog sa akong mga pangandoy, mao ang akong boyfriend nga si Clarence. Kabalo mo ba mo dulanday? Wow! Kabalo! Tulo ka tuig naming uyab ni Clarence. Wow ba? Bisa ko kami nangutana! Apan sa tulo ka tuig na mong barag uyab, tulo ka anibersaryo na ang among giyagian. Wala gihapon siya Clarence. Abi mo na ko malipayon siya sa among relasyon. Apan wala ko damhadul anday. Kay lagi isa raman may gitrabahuan. Naa di gihapon disadvantage. Abi na ko advantahe ka na mo. Kay kada adlaw mi magkita o maghangop. Apan lahi ra di ay. Ug tinhing nagsugod. Ang kaplot sa Baby. Oh, naamnay ka. Kumusta? Okay lang. Sa kung kamaro ka agad lang ha? Kabalo ko kay namukot ka, be. Ako'y padala mo ha. Tadang! Gitemplahan ka na ko og Blend 46. Ay, salamat kay babe. Di ba? O, 3 in 1. 3 in 1 plus 1. Lain na na maglasa ni pilang buksagol ani. Wala rin po. Wala ni 46 ka buksagol. Oh, baby, gimingaw ko nimo baby. Abi, pasensya na ha. Di tamadayon ugma sa atong sa unyang hapon sa atong dinner date kay naaday ko'y naay nakoy gi Unsa? Sunon. Tanaw ra ko ning report gipabuhat sa kuha o patintaasa. Dali na kay na baby. Oy, ako'y bahala na baby. Dali Ikaw pa. pa. Ako. Baby, ano yan ang guna sa... Sige kag bisagnata di sa balay, magsige kag kuan. Unsa ba nato sa opisina? Balay ba ng opisina bitaw? Ang trabaho ra ko dito makita nga sa itong boss ron. Baby, oh, kita ka sa akong legs, baby, oh. Ang palo, taas kay gisi, oh. Tahiar ko na gud. Dinay ko, bi. Uy, ikaw babae ka na ko panapo diha oy. Ay, pag inala kita ng tandon na si Cubic, oh. Sige. Uy, Kim. Isa man eh. Di pa lagi Kim. ni tingog. Ay, Kim, ikaw na lang, Kim. Ay, Kim, wala pa ra man ako nahuman ng report, Kim. Wala pa naman nahuman. Ganiya na ba na nakugihatag ka? Tusulan ako niya. Sa nagigipabuhat niya, Kim? Naa, report. Eh, dole, Kim, oh. Isa? Ano ka buhat report? Ano niya? Sige, isabit na nako niya si mo, ha? Paso Ah, na sige, ka dito. sige, Sige, sige. Bantay ka, Kim, ha? Baby. Wa, hapit pa ta masakpan. Ikaw bawal gud abi. Sige mo kag kuan diya uy. Sila kande ikaw ba maldeto jud ka. Hawa mo na good. Sila ikaw ba ikaw mo kita interview tong tulod. Ang gatas nung amo na wa di na. Kasahol ko ni ron. Ay, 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 ay. Hawa diya ba? Baby, Oh, tara na. asa ta? Ambling na, ambling na. Tara na mga. Wala sa oh, so mo kawin. 11:45 na, ikaw ba? Alay kay pagpasakad sa imong lawas, good kay maniwang ka na imong kalaki ba? Ah, baby una lang kaon. Ay, asa yung paunan mo kung kaon, di ba? Magdungan ba kita kaon? Giandaman na ba kita dito sa ilaha diya sa atbang, oh. Ah, duha ka kuan plato nga rice. Ikaw ba? Mm. Ay, magsige Busog kay ko kay gi gitagaan kong sandwich ni Kim. Busog ko, ikaw na lang yung lunch ko kay na tiwason gid ako ning report ko ba. Grabe naman saan. Kaya sandwich, sandwich. Dali naman kayo nahilig sa sandwich. Di na kay na ko gitiwason type Kung dire. asa ko ka na imong typewriter. Oy, yan ako na. Pagkaon sa tabang. Ginawa na lagi. Baby, Una na lang lagi dito. Sino kay busy kay ko? lain na ka, baby. Ay, di na lang ka masabay og kaan lagi. Kaon sa kuha, baby. Ikaw ba? Sige na lang ko na lang ko na. Lain ka man, baby, oy. Sige na Kanina lang pa akong nagtawag sa'yo ba? Hindi ka magsabay sa akin. Sige na lang ko na lagi. Baby! Pala ka, ay! Pala ka niya. Mga gwapo pa naman. Mga moral, mga gwapo niya. Pala. Tungan na usap man itong ano eh. Sa una kay mapay mga agdala ko. Karon agdahonon kayo. Duda jud ko itong hanap ba? Bantay na jud ka ba? Bantay na jud ka ba? Na, bantay na, ay, na, na. Oy, baby. Chiko, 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 baby, baby. Uy, bakit? Bahuan pa ni mo, bahug utot ni mo office. Ay, lain bigay ka sapatos na, uy. Grabe po na, eh, pag-ububot sa sapatos. Wala lain man kayo, di. Ikaw ba? Ay, kapag inahan ako. Lain na lagi kami sa ka, baby. Murag na, murag nag-change lagi ka. Ikaw ba? Ah, unya din, mag dinner na lang dito, unya. Ha? Unsa? Hindi mo ka na manalungog ni mo, baby? Ha? Murag malipay mo sa tala, baby, oy. Wala yun ang dinner. Ah, dahil mag-dinner na gid niya. Lagi, lagi, dito, unya. Kita tayo, ha? Salamat kay baby. Sige, baby. Kiss ko, baby. Mwah. Bibit ka, kamay, baby. Da, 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 da. Ha, pinaptik, ha? Ano, kita tayo niya, ha? Sige na. Bye-bye. Bye-bye. Yes, kanya. Nadayo na gid mong dinner. Suga na ko eh. Busog ka. Ako po, busog ko kayo ko. Ay, nabusog ka. Ah, Grabe kayo to kung kuano eh, akong giinom nga kuano to, wala nga iced tea nga perti kalami gyud kay iced tea hag yun. Oo ba? Oo, buko flavor nga iced tea. Ah, may, may. Ah. Ah, tama na eh. Baby, nga nani ko ni mo baby, masalamat kayo baby kayo mo gid kayo dinner ha. Ah, na, na ko'y istorya ta sa mga baby. Unsa man ako baby? Pili ko baby, ano ba? Ma. Ah. Ano, mo istorya na ko. Ah, Ah, baby. baby. Ay padulog kay ay padulog mo ba ka sa ba? Uyap biya imong gikuan nagkaon biya ka katong uyap ha, lain kayo. Alam, kare-kare ko na itong Mao sudan. gani. Katulak kong kibot eh. Isuol man akong kagid. Ah, baby. Baby, unsa ba nimo Kali lang yun. Ah, Katulak yun. Unsa bitohanan ni? Kanila lang ha, kanila lang ha. Ah, Brad, Brad, ila Hila, eh, pwede hilaman na imong luwag, luwag, Brad? Ah, baby, baby. Ah, kanyang luwag, oh. Baby, ay salamat. Ikot-kot niya si mong kibot, oh. Ah. Ah, dili na pwede, baby. Lingkurin na luwag. Lingkurin niya. Ibagit-bagit imong lubot. Oo, Sige tama na. na. Oh, tama na na eh. Ah, grabe, baby. Tanggal ang palukpok, baby. Grabe naman na imong, Eh, imong, sakit. imong kibot, baby. Gikuha naman na, baby. Karang gilubot naman na, baby. Gilubot naman na, baby. Dito, green green. Sige mo, huli ko na itong tangke ko dyan eh. Uy, Ay, ay. ba, uy, karoon naman yung ginanaabot ang sabaw lagi. Inita na, biluwag ko na ko. Ano? Ay, ano, baby. Ano, galing ka, baby. Uy. Sabaw na sa luwag imong gikuan, baby. Mara po ko nahirap po gusto ba? Na, mara ka nagkang papaitan, baby, no? Ang babi. Sabaw papaitan, di ba? Baby, di na ako magpa-ligoy-ligoy pa, baby. Ano ba, baby? Ano na, Marag di naman- propose na ka, baby? Ayaw kayo expect kay Murag di natin ka makitaan sa kong future. Unsa! Baby, ingna nga nag-joke ka, baby. Ingna, ingna so cares nga nag-joke so cows. Wala, wala Ha? akong nag-joke. Pasensya na pero... Di, Baby. Di na ako happy sa itong relationship. Sulod sa tulog ka ito, murag nasakal ko. Kauban pa tagtrabaho niya. Baby, ay, ay, mga baby. Musa man, Pasensya na ka, pero dili na ko. meron na sakal. Di ba sakal mo kay kalako, baby? Hindi karon yung kang sakal. Grabe naman sana yung mga baby, uy. I'm so sorry, baby. Baby, ayoko ko na, baby. No. Ay, ay, mga tao dali sa... Ah, sira sira. Ah, dali sa may karinderya. Ah, akong... Akong uyab, biya ako sa uyab. Eh, eh, pakaulaw niya, ma. Ah! I'm so sorry, pero... Baby, hilas kay ka, baby ba? Mura naman yung biya-biya ka na, mura naman yung gwapo, baby. Amintin naman gini nga. Hindi ko gwapo, oh. Baby, ayoko ko na, baby. Hindi ko gwapo. Dili na ko gwapo. Sige, ganun ni Patol, mabug ka. Baby, ayoko na, baby. Baby, ako biya, baby. Bahala ka. Bulag na ka. Baby! Dili na ko. Baby! Baby, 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 oh, oh, baby, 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 you. Clarence! Clarence! Wajo kay Clarence ba? Wajo kay Clarence ba? Remember that piano, so delightful, unusual, that classic sensation, sentimental confusion. Used to say. Kataanan kay ka. Mm. Ay, ito naman na siya. Ayaw ba? Slow ka na kayo kilid, babe. Look ka na. Ayaw lagi. Gusto naman taga. Uy. Ga. Uy, tama ba? Duman. Ikaw na lang report, ha? Hindi na natin ako sabigi. Abang may tao din sa kwarto. Ikaw na nasa Parang ka. wala imong pulo, oh. Basig di na po na mabutonis. Sakpan niya ta sa gardening si SG Lumimbong. Usog ra ba kayo itong li-li? Basig pag li-li, liwa na butonis. Ay, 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 ganun. Isa na. Uy! Ang mga aning-aning. Mura yung tao silang mga hila-hila, perting dikit. Patog na di ay kay giguwa ka sa kuha kay diya di ka lang Kim di ay. Kanahan juga kanahan juga dangas tawanan ka. Sakit kayo gibuhat sa kuha, Clarence. Tanan di mo gusto gihatag na ko, Clarence. Di ka sa kusilo sa kong kula, sa kuwang overtime na sa imuha. Ano sa katuwa sa kusilo, Clarence, na sa imuha. Usa ka na lang, medyo ko ni mo, Clarence. Ah, pati ako pag... Hey, ma'am! Usa man, gano'n naman ka diri. Hindi magsilip-silip yan, ma'am. Dugay na silang uyab, ma'am, oy. Unsa! Mga na, ma'am. Dugay na silang uyab. Mga tulo naman siguro nakabulan kapin. Magkupat naman kanin na siguro. Sa ato, makatong uyab, may uyab na po na sila. Di ko maingon og bahalag uyab mo basta ka iyab ta di ko ana. Dili ko sugot na prinsipyo ha. Ang bitaw, ma'am. Okay na kinala na, ma'am. Ang grubing-grubing, biya ko dre. Wala biya ka sa kuha, ma'am, nga. Dismuso po ko. Salamat kayo, guard. Salamat kayo, guard. Iwan, bisa ko, ma'am. Saon man ako na. Clarence, kami mo ano, Clarence. Ah, imo gibutangag mo po ang akong ulo. Ah, ako niliyon. Ah, Ginoo. Wala, wala, wala ibigya si Clarence, wala ibigya. Wala, uy, Ginoo ko, kitanggal ang pulo. Ah! Itsahan ko yung pabuto, bi. Itsahan ko yung pabuto, bi. Ay, pabuto, 3, 5 star, rin. Ah, ah. Ay! Ano ba to? Bahala ko, ah. Mabutahan mo, tama! Ikaw ang siyang lahat. Nang mawala